Gipailaw mo sa surprise drug test ang tanang kaswal og job order sa local government unit sa Malaybalay City Hulyo 8 tuig 2025 sa pakigsusi sa XFM News Team nga ang unang gipailaw sa maong surprise drug test mao ang kaswal nga dunay kinatibuk-ang 275 ka individual og job order nga anaa sa 2,370 usab ka individual nasuta nga gihimo ang maong drug test aron gamiton sa pagrenew sa mga empleyado sa ilang pagpanarbaho sa LGU Malaybalay. Laumang mulungtad pa og pipila ka adlaw ang maong surprise drug test tungod sa kadaghanan sa job orders. Kahinumduman ganitong bulan sa Hunyo usa ka job order og usa ka regular employee sa LGU Malaybalay ang nasikop sa drug bypass operation ning syudad. Mga katropa, kung kita adunay pamaol sa kalawasan sakit sa ulo kalintura, haplasin na mga katropa og Santon Herbal Oil. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.